Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Amayng adlaw sa tanan. So salamat sa Ginoo sa panahon din makatuna pud ta sa iyang mga pulong o ako mga pag-ampo o nga naamo sa maayo nga kahimtang o padayon ta sa ato ang series karon apan sa dili pa ta moadto sa unahan mag-ampo sa ta. Langito na amahan og Dios nga balaan Ginoo kami mapasalamaton nining taknaa nga imong gihatag sa matag usa. Dai kanamo. Salamat o Dios padayon ka magapamuhat sa matag usa kinabuhi. Kadungog sa imong mensahe karon tabangi kami din amo kining maaplikar sa mga kinabuhi. Salamat amahan. Takos kang pasalamatan daygon bisan pa kanako ang magdala sa imong pulong. Tabangi ako Dios sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Padayon ta sa ato ang series og nanata karon sa Lucas kapitulo 4 31 hantod sa 44. So now, ang atong hisgutan karon is mahitungod sa authority ning Hesus. Matag authority na ay gahom, na ay katungdanan, na ay dako nga authority. So now, sa Lucas 4 akong pagbabasahon, Lucas 4:31 hantod sa 44. 31 niya miadto si Jesus sa Capernaum sa lungsod sa Galilea
Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tao, og nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahom man ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinaguga, may tawo nga giyawaan nga misinggit og kusog. Hesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang surgoon sa Dios. 35. Gibadlong ni Hesus ang yawa, hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan ug unya migula kini nga wala maunsa ang tao. 36. Nahibulong ang tanan og nag-ing nanay. Unsay buot ipasabot niini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa ug mikaylap ang balita bahin kang Hesus ngadto sa tanang dapit niadtong yutaa. 38. Giayon ni Hesus ang daghang mga tao. 38. Mibiya si Hesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simeon o ni Peter Simeon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babay ni Simeon ug gihangyo nila si Hesus nga ayohon siya. Miduol siya o mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o gihinginlan niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton o diha-diha, mibangon siya o misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalaing-laing balatian gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus o gihikap niya ang tagsa-tagsa o giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nang gula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios o gibadlong ni Hesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Ginoo. 42. Muning panahon nga nagwali si Hesus dito sa Judea, sa pagsubang sa adlaw mibiya si Hesus sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. 43. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mao man kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong. Tabangin kamahan din amo kini masabtan sa kinasingkasing ug maaplikar sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen og amen. Kaya ang Dios ang panalangin ng daan siya nga pulong. So karon og atong balikan ang mga passage nga atong nahisgutan, ato ang tin-aw nga makita nga perpekto si Ginoong Hesukristo. Perpekto nga siya nga tao. So now, dito sa Lucas 4, versikulo 1 hangtod sa 13, katong gitintal siya, ato ang nasayran, na mga temptasyon in which ato ang nakita nga sa tawhanon nga temptasyon, sa hunahuna, sa panglawas, ingon man sa espiritu is na-overcome or nalagpasan or napas. Murag nakapasar siya sa mao nga tentasyon. Mao ni ang sugod sa pagministeryo ni Ginoong Hesus sa lugar sa Galilea, in which taas-taas ni siya diring dapita. Kay sa kapitulo 4 hantod man sa kapitulo 9. So medyo taas-taas. Apan atong sayran dire, atong makita nga ang buot ipa-presenta ning Lucas or sa kaning libro nga atong gistudihan is mao ang essence sa good news or essence sa maayong balita or essence sa pulong sa Ginoo. Again, mao ni ang kasunugdanan sa pagministeryo ni Ginoong Hesus, inubanan sa gahom sa espiritu o sa atras nga passage na ato pong nahibaluan nga naka-encounter pod bisan pa sa mao'y pagsugod ni Hesukristo, na-encounter pod siya og mga rejection in which atong nahisgutan pagniaging Domingo nga gi-reject siya sa iyang kaugalingon nga lugar, sa iyang kaugalingon nga hometown, natawhan nga lugar. So now, karon ato usab nga sayran diri mao to ang sa Nazareth nga na-reject siya. And then ato usab na sayran karon sa ato nga passage sa Capernaum, lugar sa Capernaum. Ato ang makita nga adunay kadaogan
atbang sa daotan or atbang sa yawa. So now, again, magisgota sa authority ni Jesucristo. Ato ka ng tanawon karon sa bersikulo 31 hangtod sa 44, in which 43, in which ipakita nato nga si Jesucristo adunay authority ug makatabang sa atong panginahanglan sa espirituhanon nga panginahanglan, sa physical nga panginahanglan, ingon man sa gospel o sa pulong sa Ginoo o sa maayong balita nga panginahanglan. So una, si Kristo adunay katungod o adunay authority nga makatabang sa espirituhanon natong panginahanglan. Sa bersikulo 31 ug hangtod sa 37, ato na dirang makita mao na ato ang reference. So now atong balikan dito sa Isaiah, in which mao ni ang fulfillment sa ministry ni Ginoong Hesus. Itong balikan diri sa Isaiah sa 61 hangtod sa 3, pero atong basahon ang 1. Aniya kanako ang espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya aron pagsangiyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagul-anon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. So now mao ni ang fulfillment ato aring masayran sa ato sa padayon natong paghisgutan nganong ang Old Testament or ang kaning Isaiah sa 61 is fulfillment sa ministry ni Ginoong Hesus. So now, diri sa ato ang passage is gi-demonstrate diri ang calling. Ang primary focus mao ang pagtudlo ug pagwali sa maayong balita. Ingon man ang pagbalik sa Ginoong Hesukristo. Kaning gitawag nato good news of the kingdom. So now, napo diri mga miracles nga ato ang makita, mga giayo ang mga masakiton, gi-rebuke ang mga yawa, mga daotan. Inana, sa bersikulo 31, ato ang makita diri nga unya miadto si Jesus sa Capernaum. Si Lucas iyang gi-describe diri ang geography. So si Jesus naglakaw siya sa gikan sa Nazareth, in which sa katong previous nga passage nga gi-reject siya sa iyang kagalingon nga hometown. Naglakaw siya, minaog siya paingon dito sa Capernaum o gilid sa dagat sa Galilee. So now, ang Capernaum mahimo nga iyang nga base nga operation sa ministry ni Ginoong Hesus, in which ato apong makita diri is naa si Jairus. Si Jairus ang usa sa mga like chief ruler or kanang dako sa sinagoga sa Capernaum. Si Jairus atong nasayran nga ang iyang anak gibanhaw or giayo, gi-raise from the dead ang iyang anak babay sa following mga passages na. So now, atong sayran diri nga ang Capernaum is contrast siya sa Nazareth. Again, ang Capernaum is contrast siya sa Nazareth. Ang Capernaum is grabe kayo mga tao nga to, grabe ka engage, grabe ka matinud-anon, matinoohon ni Ginoong Hesus. Ang Nazareth, igora sila na amaze apan ilang gi-reject. So now, sa 32 is na-amaze sila o nahibulong sila pag-ayo sa teaching ni Ginoong Hesus ug sa authority nga anaa niya. So first, na-amaze sila sa content, sa pulong sa Ginoo nga plainly nga hanay pagsulti ni Ginoong Hesus, pag maayo ang iyang pagsulti sa pulong sa Dios, maayo iyang pag-unfold sa scriptures, ang pagsabot niini is dali nga masabtan nga paagi. So now, ikaduha is na-amaze pud sila sa authority nga iyang dawi siya nga musulti sa authority. So now, sing Ginoong Hesus wala siya nag-rely sa mga sa century, sa pila ka century ng labay nga gigamit sa mga rabbinical. Gitawag na rabbinical kay rabbi man ang murag maestro or magtutudlo nila, rabbi man sa ilahang panahon, context. Rabbinical nga opinion, wala nag-rely si Ginoong Hesus na nga mo back up niya, kundili
simple nga iyaha kung unsa ang kamatuoran sa pulong sa Dios, mao ang iyang iwali, mao yang isulti, ug naay usab nakita nato dira ang authority. So now Jesus wala siya nag-quote sa rabbinical or rabbinic nga interpretation sa pulong sa Ginoo og authority, kundili iyaha mismo. Apan ang mga tao na amaze sa iyang pagsulti, sa iyang authority. So now, 33, didto sa sulod sa sinaguga, may tao nga giyawaan nga misinggit og kusog. So may tao nga giyawaan. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulgoon sa Dios. Atong ma-imagine nato kung unsa ang kadako sa authority, kung unsa ang naa nga authority ni Ginoong Hesus nga bisan ang mga daotan, bisan si Satanas, bisan ang yawa, gi-recognize niya nga si Jesus naay dakong authority. Mianhi ka ba aron paglaglag ka namo? Naay dako nga authority. Ang daotang espiritu nag-acknowledge ni Jesus nga aduna siya labaw og dako nga authority kaysa kanila. 35, gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tao, gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, og unya migula kini nga wala maunsa ang tao. So ato makita diri is mo ni ang fulfillment. Mura siya dramatic sa Isaiah 61, sa akong gingon, sa 61, Isaiah 61, ang public miracle na pag-deliver sa daotan, o pag-deliver sa yawa. So now ang nagingon dito sa Isaiah 61 o katong balikon pagbasa is aniya kanako ang espiritu sa Ginoong Hesus kay gipili og gipadala man ako niya pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus, na compassion ngadto sa mga kabus, og gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagul-anon og pagpagawas, okay? Pagpagawas sa mga binilanggo og mga binihag. Ato anang i-take note, pagpagawas sa mga binilanggo og binihag. So grabe ang authority ni Jesus, iyang swift, short ug sharp nga authority iyang gigamit. Grabe ang wala na, dili na kinahanglan og incantation or like magic na taas kay nga mga magic or na pleading, kundi ang gisulti ni Ginoong Hesus makita kung unsa ang authority, hilom og gula sa tao. Ato gi-demonstrate, ato makita diri nga ang gi-demonstrate ni Ginoong Hesus nga authority is walay sama. Nga even ang tao bisan gilamba sa yawa is paggawa sa yawa is wala maunsa. Sa 36, nahibulong ang tanan og nag-ing nanay. Unya, unsay buot ipasabot niini, may gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa, ug mikaylap ang balita bahin kang Hesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yutaa. Take note na, nahibulong ang tanan og nag-ing nanay. Nahibulong, na-amaze ang tanan. So atong makita diri nga ang Nazaret balik ang Nazaret na-amaze sila sa teaching ni Ginoong Hesus apan ilang gi-reject. Sa Capernaum na-amaze sila dili lang kay sa teaching, usab sa authority ug power nga anaa ni Ginoong Hesus. Amazement. Naay recognition sa iyahang authority. Og tod pa man mikaylap ang balita mahitungod ni Kristo sa tibuok yuta ni adtong yuta. Siguro sa tagsa-tagsa nato as application, siguro sa tagsa-tagsa nato aduna kita mga espirituhanon nga panginahanglan. Nga si Kristo lamang ang makatagbo. Siguro nabilanggo atong espirituhanon nga bahin sa mga butang nga bati or gihasol ang atong espiritu gibatig kaluya. Siguro nabilanggo ang atong espirituhanon nga bahin sa mga butang nga makapalayo hinuon kanato gikan sa presensya sa Dios. Sa sama nga giayo o gideliver ang tawo nga giyawaan ni Kristo diha sa presensya ni Kristo, diha sa presensya sa Ginoo, mag-submit sa iyang authority, iyang katawhan, Christ authority, nagdala kini og Christ cleansing, Christ power, Christ healing, Christ peace. Adunay kalinaw, ikaw ba kuno'y gihasol og daotang espiritu?
wala na kalinaw bisan pag sa mga panahon sa gabi kanang gitawag nag sleep paralysis or unsa pa na nga ilang pamation, walay kalinaw. Apan kini usang application, usang pita sa ngalan sa Ginoo. Ang Dios na ay dako nga authority nga ibin sa espirituhanon nato nga panginahanglanon, bati tagkaluya, feel nato binilanggo, kaya ni Jesus i-break free, kaya ni Jesus nga buhian. Nagingon bisan pa sa Old Testament, siya ang magpagawas sa mga binilanggo, kaya nga i-break free kung unsa man nakasaba sa gabal sa atong espirituhanon nga bahin. Ikaduha, si Jesus adunay authority sa pagtabang ngadto sa physical usab nga panginahanglanon, physical need. Sa bersikulo 38 hantod sa 41, unya mibiya si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simeon or ni Pedro. Niadtong higayuna gihilantan ang ugang babay ni Simeon og gihangyo nila si Jesus nga ayohon siya. Midool siya og mibarog sa kiliran sa higdaanan sa masakiton og gihinginlan niya ang hilanat. Giwasan sa hilanat ang masakiton ug diha mibangon siya og misilbi kanila. Sa una nga panahon, ang ancient nga mga medical nga mga writers is makadistinguish sila kung unsa palitan, dili kayo severe ang hilanat or small fever lang, or dili kayo lala nga hilanat, napoy lala kayo nga hilanat. O like maka-distinguish sila or maka-differentiate sila. So now, ato mas kita usab diri, klaro kayo ang pag-provide sa ebidensya bahin ni Luke. Si Luke kay doktor siya, physician siya. So inani nga paagi is ingnon nato nga mas accurate ang iyaha. Kay physician siya, doktor siya, mga sakit-sakit mas dool siya. Maka-explain siya, maka-distinguish siya. Og mao ni usan niya nga ebidensya kani nga passage, kani nga verses nga lala ang gibati sa ugangan ning Simon. Naghigda na God, meaning dili lang basta-basta nga hilanat, kundi grabe ka daotan nga hilanat, like na severe nga hilanat. So now gribyok ni Jesus ang mao nga hilanat, mao nga balatian sa ugangan nga babay ni Simeon. I-gribyok ni Jesus og kana atong makita demonstrate ni Jesus nga aduna usay authority si Jesus, dili lang kay sa espirituhanon, kundi sa physical usab nga bahin. So wala diri nagpasabot nga si Luke nga naagro na connection sa demonic nga or sa demonyo nga nganong nahilantan siya or nganong nasakit siya. Again, akong balikon na ay ma-distinguish, maka-distinguish sila bisan pa sa unang nga panahon kung unsa ni gikan, unsay cause ani. So now, naay mga case usab nga posible nga mahimo kana nga dinuyogan sa naay daotang espiritu, naay buhat sa kaaway. Apan kani sa sitwasyon sa case sa babay sa ugangan ni Simon Pedro is hilanat gid siya, natural gid siya, sa panglawas gid siya. So kana again girebyok ni Jesus og naayo. Sa following nga mga verses kana naay sickness didto na atong sa following verses sa 40 o 41 is didto ato ang masayran nga napoy mga tawo nga nagkasakit-sakit sila tungod sa daotan nga buhat or tungod sa yawa or tungod naay lain nga espiritu or naay demonyo nga connection sa ilang balatian. In which part na siya sa fallen world nga nata karon, na demonic oppression, na ay sakit-sakit, diseases, magay pandemic, part na sa ato ang gipuy-an karon ining kalibutan na. Ug mao na ang usa sa mga rason nga naa si Kristo miari sa kalibutan aron pagluwas sa fallen world o pagluwas sa tanan, dili lang kay sa espirituhanon nga bahin, kundi ato sa makita diri sa physical nga bahin giayo giluwas ning Hesus. So now ato ang makita diri nga naayo ang ugangan
ning Simon Pedro og nisilbi siya kanila. So ato makita diri sa ilahang culture, ang pinaka magwangan nga babae sa ilahang panimalay, ang pinaka magwangan nga babae is maunay naay responsibility sa paghatag o kanang pagtagad sa mga bisita or na mga guest or kanang hospitality. Maunay dako nga responsibility. So now atong masayran nga nahatagan og pagtagad silang Hesus ug mga bisita nga nadto sa balay, meaning naayo gayud ang maong babae nga nasakit. Ug wala lang kay naayo si Hesus Kristo, wala lang kay iya lang gihil ang maong nasakit nga babae o gangan ni Simon. Wala lang niya gihil kundi iya usab girestore, gibalik ang kusog, gibalik ang kadasig sa pagserbisyo sa mga buluhaton. So ina nato makita dili lang kay ego giayo girestore usab. Sa 40 hangtod sa 41 morning sickness part sa fallen word sa akong ginaingon mo ni mga sickness in which mauusab ang fulfillment baliko nato sa Isaiah sa 61 sa Old Testament, fulfillment sa mga sa pagministry ni Ginoong Hesus ngadto na siya compassion ngadto sa mga nasakit, ngadto sa mga kabus, mga poor, ngadto sa mga ingon man ngadto sa mga piniriso, mga binilanggo, adunay compassion si Ginoong Hesus. Iya nang giayo. Sa panahon sa ilang panahon, biblical times, dili tanan nga sakit is pasangin lang dayon nila ang kanang mga demonyo or unsa na mga matang sa buhat sa kaaway or sa mga yawa. Dili tanan nga ila dayon pasangin lan. Ano sa atong makita nga si Kristo adunay authority, adunay katungod. Dili lang kay ngadto sa espirituhanon or mga demonyo or mga daotan nga espiritu. Ingon man sa natural na siya authority. Sa panglawas, physical, natural. Is na ay dili lang ngadto sa supernatural, ingon man sa natural na ay authority si Ginoong Hesukristo. Kayang ayuhon ni Ginoong Hesukristo. So now, as ang application ato ang makita diri ang authority ni Hesukristo dako kayo, dili lang kay sa espirituhanon, ingon mausab sa physical nga bahin. Siguro na ay karon nakadungog sa mensahe nga naatay balatian, naatay physical balatian, na ay mga financial need, part man na sa financial need, mga transportation need, mga grocery, wala na tay pagkaon, lisod na kayo, inana nga magkahimtang na ta sa kalisod mga work related, wala na tay trabaho, physical man na wala trabaho, so inana nga wala na tay trabaho is maglisod tag supply sa atong physical nga panginahanglanon. Mao ni si Ginoong Hesukristo adunay authority, adunay katungod, hilak duol ngadto kaniya, mangayo tag giya, mangayo tag kaalam kung unsa atong pagabuhaton aron masupplyan kita sa ato ang physical nga pinahanglan. Duol ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus maka-provide adunay authority og kaya niya nga i-provide og ayuhon ang atong physical nga panginahanglanon. Sa ikatulo nga butang og katapusan, si Hesus adunay authority sa pagtabang ngadto sa gospel need or kaning maayong balita. Sa bersikulo 42 ug 43, sa pagsubang sa adlaw mibiya si Hesus sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo og sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita, good news or gospel. Maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. So now, makita diri ang kaning the good news of the kingdom. Ug mao na tag the kingdom of God, meaning ani is ang Dios adunay sovereign nga mag-reign siya over
or na siya authority nga siya ang maghari sa tibuok nga kalibutan ug i-establish niya ang katarungan nga paagi dili sama sa paagi nga sa kalibutan nga bati kundi si Jesus mag-reign over inubanan sa maayo nga katarungan. So now, napoy ginaingon nga God's kingdom is near. So mga hapit na mo balik ang Ginoo. Actually, ang bot nga pasabotan na is ang Ginoo is makig-intervene sa human history. Meaning, ang Ginoo mayari sa kalibutan, na-join siya sa history sa kalibutan, sa mga katawhan, mo nang giingon nga the good news of the kingdom or the kingdom of God is near. In which, mo na ang gospel. Nga si Kristo intervene sa kalibutan, miari sa kalibutan. Korinto 15:3 o 4, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga minungdanon kaayo, kini mao si Kristo namatay sa atong mga sala, sumala sa nisulat sa kasulatan, mao niyang gospel. Sa gilubong siya og sa ikatulong nga adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Inani ang gospel, inani ang pulong sa Ginoo. Daghan mga tawo nanginahanglan niini. Mga tao nga wala pa relasyon sa Ginoo, mga tao nga wala pa nakadungog sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang usa sa ministry ni Jesucristo is masangyaw niya ang maayong balita in which kita nga mga sumusunod ni Jesucristo, kita nga mga Kristohanon gitahasan usab ana nga isangyaw ang maayong balita. Adunay mga tawo nga nanginahanglan niini. Adunay mga tawo nga kinahanglan makadungog sa maayong balita, makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo na dakong authority nga kaya muluwas sa tao kung siya mosalig og motuo sa Ginoo. Ug ato nang makita diri sa gospel, sa pulong sa Ginoo. Ang application, ingon nga kita, mga sumusunod sa Dios, sumusunod sa Ginoo, dili ta magduha-duha sa pulong sa Ginoo. Atong tuuhan ang gospel, atong tuuhan ang Biblia. Dili ta magduha-duha kay nagdala kini og kalawasan. Daghang mga tao nalaglag, naa sa kalaglagan, wala makadungog. Kita pa ba kaha magduha-duha pa ta? Roma 1:16, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahum na ay authority, mao ang gahum sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man ngadto sa mga dili Hudiyo. Si Kristo adunay dakong gahum ug authority sa atong kinabuhi. Moduol ta niya pinaagi sa mga pag-ampo. Magampo ta. Dios nga labing gamhanan, ikaw tuburan sa gugma ug sa kaluoy. Ginoo, salamat sa imong pulong nga nag-remind kanamo. Kung unsa kadako ang authority nga anaa kanimo, dako kaayong ingon man nasakop dili lang kay ang among espirituhanon nga bahin, dili lang kay sa among physical nga bahin, ingon man usab sa among espirituhanon uhaw sa pulong sa Dios. Ang imong nga pulong Ginoo among gikinahanglan. Salamat o Dios. Tungod sa imong authority nga dako kayo, may palalom kimi niini, mi-submit kami o Dios kung unsa ka. Tungod kay Ginoo ka. Salamat Ginoo sa pagtabang sa matag usa nakadungog sa imong mensahe karon. Din among tuuhan ug aplikar sa among kinabuhi. Dawaton ka namo isip nga adun ang Ginoo ug manluluwas nga dako kayong authority, labaw pa sa dautan, labaw pa ni Satanas, dako kayong authority, ikaw magmando sa kinabuhi, Amahan. Padayon ka magkapamuhat sa matag usa kinabuhi nakadungog sa imong mensahe karon. Takos kang pasalamatan daygon sa ulay katapusan. Isalig kanin mo ang tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan,